Okay, maayong gabi sa inyong tanan, no? Ako dahil si Jordan Prado. Ya, si Kuya Sani ninyo. Kaya ang makatag na kasi magulang na mo, tagaan ako. 100 ako, 100. Sige, si Kuya, kisa may mas mukha na magulang si Kuya. Okay, 1, 2, 3, 4. Last agad. Last agad. 7, 8. Majority. Kasi pareho. Ako. Ako. Isa mo po. Paano ko alas? Wala ko may pareho mo rin niya. Kasi mo vote ano sa iya bataas mo. 1, 2, 3, tulo. Wala na mapas. Tapos 8 sa iya. Wala, wait. Wala na mapas. Isa man aya. Ayun na may phone ako na. Wala na mapas. Sige na. Wala na bawi. Drum roll. Nakuha naman to kanina, no? Okay, di naman lang ngayon. Kinusa kayo ka na tao? 1996 wag ko. Wait lang, bulan, ang month. Wala. Ni tama may kay bantog ipa-change ang ano. Adra na lang na mo ikuan kung last na ano na to. Ay sige. Pero excited, ihatag na muna, hawirin na lang daan. Aron. Di, hawirin lang daan. So wawiwan pag mali. Yeah, what if nagasto na? Ay ba Asa man dunggo na ako eh. Sige. Tapos ginamit din rin kay mag-encourage sa inyo ha. Nakabasa ba tag Bible? Pero nagatuo to sa Bible. Wow, nganong tuo man mag-Bible? May pangutana ron. Pero sa ako tama mo na mutuo mag-Bible. Kay bisan ang history, scientist, uban pa ng mga tao nagatuo og Bible. Dili tanan scientist ha, pero na-prove sa science kay ang bisan ng Bible na siya science na wala pa nahibawan na lingin ang kalibutan pero nakasulat na sa Bible na discover na dinosaur pero na po na sa Bible. Dili lang dinosaur ang word ang ginagamit nato na term o uban pa. So karon tuo man tag Bible, mutuo mo kay Jesus. Unsa kay purpose niya nganong naa siya sa kalibutan, nganong natawo sa diri ato? Save sinners. Si Jesus Christ mianhi diri sa kalibutan, di man na nato Dios siya. Dios siya na nagpakatawang tao kay naa siya'y gusto nga ipaabot kanato. Nganong mianhi pa man siya kung ang tao day malangit ratanan? Ang iyang purpose niya ni siya para luwason ang tao, pinaagi kaniya. Kaya ang mga tao karon tungod sa sala maadto og impyerno. Gingon da sa John 3:16 na ka-memorize mo ni, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have eternal life. Japanese na ko kami wa suno hitoriko o tamawat ta hoduni kuno yo ay shite kudasatta. Siro amiko sinjiro monoga hitorimo horobinaide ino inuchio irotami diaru. Kasabot ba ta? Dili ta makasabot. How about kung wala gi-translate ang Bible? Makasabot ka tas kaluwasan karon na naaday Jesus na tao para kita maluwas, di ba dili? Pasalamat ta kay nay mga tao na nag-translate sa Bible. Dito pa sa Amerika, ang pinakaunang tao nga nag-translate sa Bible gisunog kay bawal ipa-translate ang Bible kaniadto, bawal ipabasa, gibawalan tungod kay dili nila buhat ni sayawa na mapugna na dili mo laganap ang iyang pulong sa Ginoo kay para maluwas sa mga tao gipugna ni sayawa. Pero ang Ginoo nagamit siya mga tao andam na ibuhis ang ilang kinabuhi para lang maluwas ng tanan. Nanay nag-translate og Bisaya, bless kita. Kay kung hinapon or same lang gihapon ang language na gigamit dito sa Bible pagkasugod, dili ta makadungog sa mensahe sa Dios. Si William na nag-unang translator sa English sa Bible, salamat ta niya, no? Siya gigamit siya sa Dios. Andam ba ta na gamiton ta sa Dios para makadungog pang mga tao sa iyang pulong? Dili gyud ta kabalo ana kay wala pa man tay tinuod na relasyon sa Ginoo. Kinsa day ka masugoon ko nimo, wa mo ko kaila nimo, di ba? Kinsa day ka? Hala, sino ka? Ana, pinakain mo ba ako? Wala man di man. Ingana po na. Kung dili na to mailhan ng Dios, dili ta kabalo mahigugma niya. Tinuod nahigugma ang Ginoo kanato pero wala ta kabalo kung kinsa siya. Agnostic ang tawag ana. Agnostic ko before, di ko nagatuo about si Jesus ang Ginoo, wala ko kabalo ana. Murag same tanan religion, isa ra Ginoo pero dili day parehas. Wala na gyud bawi. Nakuha naman to kanina, no? Okay, di mo lang ngayon. Kinusa kay kana tao? 1996 wag ko.
Wait lang. Bulan, ang month. October? August. Uy! Kaya na price para na sa inyo. Bawal na. Thank you, sir. Para sa inyo,